Sa kagahapon, programang puno sa mga pagtulunan base sa mga istorya sa kinabuhi sa tao nga mahimong maghatag inspirasyon o leksyon kanatong tanan. Labyo sa kagahapon. Labyo sa kagahapon. Maoy sagad nga magmalampuson. Kay kung kinsa kadtong ginatamay, mauna hinooy maning kamot nga makabot ang iyang mga damgo. Kuya Ricky ug Ati Gina, ako si Chirel. Apan ni anak ko karon nagpuyo sa laing nasud. Kuya Ricky ug Ati Gina, kanunay gyud ko nga nagasunod sa inyong programa kay ganahan gid ko maminaw. Kay gawas nga makalingaw, makahatag pagyud og pagtulunan. Labi na ang mga kabatan-onan. O garon nga masabtan ang tanan. Sugdan ko sa pagsaysay kinig akong kaagi. Niadtog nagtungha pa ko sa high school. Chirel, kumusta? Ako gasahiran nga. Ikaw kuno'y pinaka-bright dito sa inyong seksyon. Troy, ambot ka ha. Mamang paingon nila. Pero, kaibaw ka, Troy. Naming kamot pa din taon ko, eh. Nakaibagid ba ka sa akong ginikanan nga. Wa na gana sila mapa-eskwela. Ikaw, Troy, kumusta man imong grades? Ay, kwadra. Siyempre, igo lang nakapasal. Nasayod ka na ako. Nagka-classmate beta sa grade 1. Ang importante, Troy nga. Pasar, uy, pero... Pero ikaw, sigurado ko nga, 100 siguro. Ay, di po ingon ana, uy. Naabot ay grado nga 100. Bitaw, Troy. Sa pagkatinuod lang, no? Dagugid ba ako ang mga grado, ay... Excited na gani ko nga. Akong ipakita nila ni mama o papa. Ito na po, ding anak, sa mag-uumang palahubog. Ito na po, uyap. Uyap, uyap. Uyap na mga bataan na. Burusan na po siguro. Wa pagyoy angay ba, kay napay gatas ang bakba. Uyab na, uy, mapariha. Gini sa duha ka maguwa nga. Pudos na, burusan. Sa ba di mga silingan na to? Troy, kalain nila mag-istoryahan ako, Troy, no? Ako magod ang ipasabot ato ba? Sayang kayo mga gwapa rama, pero ikaw na maburusan. Mga hitsuraan, yun unta. Pero, ambot og asa, gibutag ang utok. Sige na, Cheryl, paspas naglakaw. Sa muka, di ba katawhana, oy? Sige na, Troy. Nalain sultinin mo. O gano'n ka man? Gano'n naghila ka man? Nabati man guna ko sa ataong mga silingan di sa unahan nga. Aparihara ko nila ni manang og ating nga. Maburusan na ko nagyapon ko. Matingha ka pa? Mabito nagigingong ko ni mo. Kamay pagdi ka na magpadayon sa pag-eskwela. Apa, gusto ko man sa pag-eskwela pa, uy. O di lagi ko manundog nila ni manangog ni ating nga. Wala magkaman sa pag-eskwela. Pero unsa ka kasigurado nga baka naunsa ka man in taon, Leonardo. Imbes kay idasig pa nimo ng atong anak, ikaw naman hinuon nga magpa-discourage niya nga muundan sa pag-eskwela. Naunsa ka man, oy. paghilak? Cheren, pasinsahin ang imong amahan, ha? Gisapot lang siguro, oy. Nakasabot ko niya, ma. Nasabdan ako si Papa. Ang among kamagwangan, lalaki. Og
Nagsunod na dayon mi nga mga babae ug ako ang kamanghuran. Ug ag akong duha ka mga maguwang. High school pa lang na mabdusa na sila. Madaga, ang tanan na mo mga silingan, maurag gihimong tabi. Ag sitwasyon sa mga pamilya. Paglabay sa mga adlaw, igo di ini, ang nahitabo. Tiyo, Pisyong. Mga iyon ko. Kwarta ni mo, Tiyo, kaya ako ipalit og colored paper. Naamanggot mi. Project sa eskwelahan, Tiyo. Uy, colored paper lang. Kaya nga, nawa ka na itagay sa ibang amahan. Wala may kwarta sila, Tiyo. Apikiman ko na silang kaayo karon. Colored paper. Jirel, dili ni para, nag-ibog gikinahanglan. Pero, Tiyo, kinahanglanan gibayan ako karon, Tiyo. Kay aron makapahas na ko. Ako na lang ang wala nakapahas sa among project, Tiyo. Nasayod ka ba? Nasayod ka ba nga nung di ko ganahan nga buhatag di mo? Sis, ay, dahil 10 pesos, oh. Paigo na ba siguro na? 10 pesos na. Maurag na ako gikatag. Kay di ko gusto, gamasayang raga kong kwarta tungod ninyo. Troy, daghan kaing salamat, ha? Busog kayo ko sa iyong pasnak, Troy, uy. Ay, sis, ay, pasalamat niya. Mura bagkag laing tao. Suod na ba kayo ta? Pero, Troy, wagid ko ikabahaws ni mo, ha? Nakaibaw agid pa ka nga. Igo ragid pamasahi ang ihatag ni mama o papa nako. Ay, kabala ka, oy. Dili ko maningil ni mo. Troy. Pero, lain pa yato. Oh, Pila na lang kabulan. Mugraduar na ta sa high school. Og asa bang plano ni mo imong eskwela? Mupadayon ba ka sa pag-eskwela? Troy, mapadayon ko, eh. Bisag, unsa pa may hitabo. Gusto niyo ko mo. Mula po sa pag-eskwela, Troy. Ikaw, Troy, asa man kadapit mi eskwela, Troy? Pila na lang bitong kabuan, no? Mang-graduate naman di ay ta. Wa ko masayod. Kog magkapadayon pa ba ko o di na? Kay nga naman. Ambot ba? Di na ko ganahan nga mo eskwela. Moro maghihapon nga. Hinay gid ko sa klase. Og ikaw, sakto nag imong plano. Bisag unsay mahitabo kinahanglan nga mo eskwela ka kay utukan baya ka. Troy, ay pagsultian na, uy. Kinahanglan nato nga mutapos na sa pag-eskwela. Kaya aron makatrabaho ta og dako tag sweldo kung makahuman na sa pag-eskwela. ay, basta. Depende na on yan eh. Depende og makapadayon ba ko o dili. Kay kung makapadayon, okay ra pod. Kung dili, okay ra pod. Ang importante, nga ikaw makahuman gid sa pag-eskwela kay aron nga kung madato ka ha, basin bayag kalimtan ako nimo. Ikaw, Troy, ay joker gid ka kaayo ba? Magid na ay kami ngawan ako nimo. Oh, Cheryl. Karon nga graduar ka na sa high school. Ay kung ingna nga mo padayon ka pa sa kolehiyo. Pa, kasayang pa kung dili ko mo padayon sa pag-eskwela. Gusto ko mahuman pa. Nagplano ka pag ay ka mo eskwela? Pa, dako akong plano pag mo eskwela ko. Musugot kag sa dili pa. Mo eskwela gid ko. Ako mauna, ibahala ka. Basta, di na ko mo suporta ni mo. Bahala pod ka pa, oy. Basta, may eskwela gid ko pa. Total pa, nakapasar man ko sa scholarship nga akong gi-examan. Ug usa pa ana pa. Mangita ko ka-workingan nako. Nga di ko magsalig ninyo. Ikaw bahala siya mo galingon. Pero ayaw gig uli diri sa bahay, ha? Ayaw gig uli kung mamabdos ka. Leonardo, naunsa ka naman pod, oy. Nga, imo naman pod ang kasabaan ng imong anak. Mao na'y sakit ni mo, Petra. Kay konsentihon ni mo ng imong anak.
Nasayod ka na ba ya? Kung saan nadangatan sa duha nato ka anak. Leonardo, Dili ko gusto nga masundan pa to. Leonardo, dili lagi pareha, Leonardo. Managlahi sila, Leonardo. Ay, sus, ay. Tanawa ragod niyo. Wa ka ba day malipay nga nakapasar ang imong anak sa scholarship? Lipay ba? Malipay gani. Takay. Magkahuman siya sa pag-eskwela bisan og igo na lang kita mo abag-abag. Ay, sus, ay. Wa na ko'y plano. Nangabuslot na di akong purol. Paring kamot ka ni Anto. Onsa iya na hitabo. Wa yun. Pa- Kamu na bahala. Ay, kung hilak-hilakit sila na eh. Diha na mo, kamu na istorya na imong inahan. Cheryl, ayaw ka bala ka. Maka-eskwela lagi ka, day. Ako ra istoryahon si Papa nimo. Nga, mupadayon ka sa pag-eskwela kay sayang pagbaya ng iskalar ka man di ay. Gamay-gamay ra na gasto no. Mauga ni mga. Naningkamot ka ni ko nga. Mupasar ko nini akong ipagtikan ng mga examination. Aron di mo maglisod ni Papa. Gusto gid ko mga moment ko sa pag-eskwela, ma. Ma. Maayo kay di ka na. Ikaw tog giingon sa kong kumparing mag-working, di ba? Oh, Sir Ed. Oh, salamat ka ayo, Sir Hanga. Musugot ka nga. Mag-working ko din Ayaw na kong tawag sir. Kuya na lang. O diya, kaysa gani, pangani mo. Si Cheryl, Kuya Ed. Chirel ha. So, unsa ba'y kuhaon ni mo kurso? Gusto kong mamahimo kong magtutudlo, Kuya Ed. Maayo. O siyempre, isip working, nasayod ka naman kung unsay papel sa usa ka working student. Di ba? Sa adlaw mo, eskwela ka. Pero, kung doon ay klase sa gabi, mas maayong gabi ka na lang. Kaya aron ka doon na po'y mabilin diris bahay. O mo di ako kondisyon mo. Tarunga lang nag-ibog pag-eskwela. Tarunga po nag-ibog trabaho diris bahay. Kay bisan unsa agibog mga panginahanglan ako gihatag. Salamat ka ayo, Kuya. O paninguhaon ako, Kuya nga. Kung mamahimo ko nga, maayo nga, katabang din sa inyo. Ayaw pasalamat. Kaya gusto lang nako nga mubalos. Kay kaniya to, working student po ko. Og, tinuod ka na, Kuya. Tinuod ba di ay Oo. nga? Kung Nga unsa, nag-working ka, Kuya. working student ra ko kaniya to. Wala malipay ko, nga dunay madungga na ako nga gustong mag-working. Gani, duha na ang akong napaggraduar. Wala nga, tarunga lagi mo pag-eskwela. Kay aron nga, makahawas kas kalisod. Kung unsa ang kalisod, kay mo gibati, maupoy ako gibati kaniadto. Mas grabe pa siguro. Okay, ipahiluna na ng imong gamit, kay unyang taon-taon, moabot na to sa atin nimo. Aga kwarto nimo, kinig diri pikas, oh. Kay kwarto ni sa akong mga anak, pero tuaman sa Manila. Kay doon na napoy tagsa-tagsa ka baga trabaho. Gumikan kay nakatunong ko o tao. Nga labihan kabuutan. Og timing pod kaayo, gumikan kay naasenso siya. Uban sa iga pamilya, pinaagi usab sa pag-working ni adto baga panahon nga nagtungha pa siya. Si Kuya Ed, aga kong gitumbo, Kuya Rick. Mao to, nga wa gyud dako sayangi ang kahigayunan. Akong gipaningkamutan nga mahimong nindot ang dagan sa koga pagtuon. O gagani, nahimog yung koga top notcher. Og migraduar sa kursong Bachelor of Secondary Education. Og pila ra ba istorya. Igo ini aga nahitabo. Leonardo. Abrahil, Leonardo. Kinsa barong nuktok nga. Gabi naman. Ay, ikaw di abli ka to. Wa pa mahurot, ikukulapo diri.
Sige, sige ha. Kadali lang. Ah, Cheryl? Ikaw, anak? Ma, padayon ako, ma. Oh, dayon. Leonardo! Si Cheryl, Leonardo! Pa, Cheryl, ma, ni anak ko, ma. Nakahuman ako eskwela, ma. O, nakahuman ako eskwela. Ngano nga mo matatingog ni Papa? Wa ba mo nalipay nga nakahuman ako sa pag-eskwela? Cheryl, tinuod ba nga nakahuman ka sa pag-eskwela, anak? Pasensya na ka, anak, ha? Nga, wagid mi nakasuporta ni Papa nimo. Pero, kalipay na mo, anak, nga. Nakahuman ka ra pinaagi sa imong pagpaningkamot. Dili lang na ako malikayan nga. Magatuwa ang akong luha. Leonardo, naunsa ka ba? Wa ka ba malipay ha nga? Ni ana ang atong anak. Graduado na, Leonardo. Cheryl. Panianak ko pa. Nakahuman ako sa pag-eskwela pa. Maulaw ko ni mo nak. Pero pa nga nung mauwaw ka man ako. Dili ba day ka malipay pa nga? Ni anak ko, ni balik na ko. Diyan ninyo pa, ma. Pasaylo ako nak. Pa, Sipyat ko sa kong ipanulti ka ni Anto. pa, ikalimting tuntanan. Pa, nasabtan ta ka. Sorry anak. Pa, wa kay sana ko pa. Ug ayaw pang ay pasaylo. Cheryl, anak. Pasaylo apog ko ha nga. Wa na ako matuman ng akong isaad ni mo. Si Papa ni mo. Nagkasabot man lagi po mi, pero nasayod ko, anak, nga nangita kang paagi nga aron yun ka magkahuman. Sorry, anak, ha. Sorry ka, ayo. Doon na na ako'y anak ka professional. Mao ka na, Leonardo. Hinaot ka. Ibog yung gikalimta na anak katong akong gipanulti ka ni Anto. Pa, ayaw nagsulti, anak, pa. Ikanin tinatong tanan. Ang importante karon pa nga ni anak ko pa. Nahuman ako sa pag-eskwela. Ay, anak, sayo hago di mo ni mata. Pa, ni sayo kong matatungod kay doon na po ko'y tuyo ninyo, pa. Gusto na ko pa nga ipahibaon nimo sa tuang mga silingan at tuang mga kaparintihan. Mga igagaw na ako nga ugma sa buntag. Mga ligaw tagdagat, isip pasalamat, pa. Sigurado ka? Kadaghan ra ba sa itong mga kabanay? Pa, gipangandaman ako ning tanan. Mao nga, kung mahimong pa, karo dayong adlaw, pa. Adto nimo ang ato ang mga igagaw, ang imong mga igsuon. Sige nak. Sige. Ako apong mga silingan diha. Sige nak. Sige, ako'y bahala. Karon dayon, ako sila ga suruyon. Aron nga ipahibalo, nga imbitado sila sa outing. Pa, maglipay-lipay tani ini higayon na, pa. Tungod kay usan ako ka magtutudlo. Salamat, nak. Salamat. Kuya Rick, ug Ati Gina. Niadto ga baga panahon na. Kay nakaipon-ipon naman lagi ko kay taod-taod ko nga wa makauli gito sa buga panimay. So dito akong gitreat ang tanan ako ga magaig-agaw, magauyuan o ga magaiyan. Gani nagayo pagpasaylo katong akong magasilingan nga nagtamay na ako kaniadto. Aga ako magauyuan.
Nga, wa mi suporta ka nako kaniadto. Nangayo silag pasaylo nako. Og ingnon tala nga nagmalampuson gid ko Kuya Rick og Ate Gina. Gubikan kay sa pagkakaron di anak ko sa London. Nakaban ako og foreigner og ni anami nagpuyo. Dinhi sa bawga nasod. Labyo sa kagahapon, programang puno sa mga pagtulunan base sa mga istorya sa kinabuhi sa tao nga mahimong maghatag inspirasyon o leksyon kanatong tanan. Labyo sa kagahapon, labyo sa kagahapon.